Balaudnon nga nagdili sa pagtawag sa grouper fish o Pugapo nga Lapu-Lapu, Giduso ni Lapu-Lapu Lone District Congresswoman Paz Radaza. Siluan Mirondina sa report. Sa mga mangunay pagpangumpra sa merkado, siguradong nailhanan nimo ang nagkadiyang mga pangan sa mga isda. Apan ang grouper fish nga gitawag og Pugapo, mas naila sa kadaghanan sa pangan nga Among tawag og Lapu-Lapu, ngayon sa may Pugapo. Kami sa asay Pugapo, kani Pugapo ug Lapu-Lapu pareha ra man. adunay duha ka klase ang isdang Pugapo. Pugapong suno o ang medyo puwahon og panit, samtang Pugapong tiger o ang may pintik-pintik nga itom. Daw nahimo ng joke sa uban nga ang nagpatay ni Lapu-Lapu mao ang kusinero tungod kay ang sagad sa tawag ni ining maong isda Lapu-Lapu nga unta ang pangani ini Pugapo man. Busa gitinguha sa maong Balaudnon nga hingpit na gayud kining tawgong Pugapo aron sa paghatag og honor sa labing unang bayani sa nasod. Busa kini ang usa sa gitinguha karon ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Paz Radaza nga mausab. Sa gipalabang nga Balaudnon nga an act rectifying the dishonorable use of a great Filipino name Lapu-Lapu to a fish species Plectropomos leopardos. Sa Balaudnon, gihisgutan ang pagpakigbatok ug ang pagkamadaugo ni Lapu-Lapu. Batok sa mga Espanyol sa Battle of Mactan, busa angayan lang nga hatagan siya sa pasidungog isip patriot, great ruler ug bayani. Tungod ni ini ang paggamit sa pangan nga Lapu-Lapu sa pagtawag sa isdang Plectropomos leopardos higpit na nga gidili. Inay, angayan nga ibalik ang pagtawag ni ini sa naasong isda nga Pugapo. Hayan kun mapalabang na ang naasong Balaudnon, ang National Historical Commission of the Philippines ug ang BFAR 7 ang mga lead agencies nga mopatuman niini. Uban ni Renan Tiquiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.